diferensya rin yun guys nga ang manok nato nga may is resisyon nato sila tagadlaw kaysa ato ra siya di silang hatagan sa ilang mga pagkaon direkta. Minus jud silang makatag og mga itlog. Tinud medyo kan siya guys kay ato man maobserbaran nato nga kining mga manok nga atong ibutang siya gusa ka kurungan bay og laki. Kung ato na silang ipunon og gamay nga lugar nga kurungan, dili jud ka na hatag og itlog, dili jud ka na siya makaitlog. Makaitlog mo gani siya pero talagsa kayo. Lahi ra gyud ini manok nga atong gipalayaw niya. Kini po atong gipalayaw, kinahanglan po sila nga ato gyud exercise kay kan dili po sila nato exercise sila. Minus po sila og itlog gyud kayo ang makuha kanila na mga itlog sa matag adlaw. Nguna siya na guys ang pag alaga og mga manok nga ingon ini mga Rhode Island. Kinahanglan jud kay exercise nimo. Pareho rin sila sa mga manok nga itatari nga kinahanglan jud exercise para may resistensyado sila. Ato sila nga tagan sa silang pagkaon. Kay pila jud ka bisis nato gi-obserbaran nga ang manok nga gikan natong gi-exercise nato mabuntag mas daghan siya itlog yung magawas sa pagpangitlog kaysa ato ra sila nga pasagdan nga ato ra silang pakaunon nga walay ehersisyo jutay kayog itlog ikapila jud nato kana ka obserbahin nato. Tested na jud kaya naka siya na ako guys ang pagbuhi ni mga manuka kay dugay-dugay na matangga alaga ining mga manuka o ato na yung giayo nato obserbar nga ang manok bisan sa nato sila gatag og pagkaon basta dili nato sila exercise nato mabuntag jutay jud sila mga itlog or gyapon ang tao kining mga manok pareho jud tao gyapon ang mga ayop na kinahanglan sila na ehersisyo sa ilang mga kalawasan. Mao nga ato na yung batasanon nato ang pag-exercise kanila sa atong mga manok nato kay ato jud silang gi obserbahan nato sa matag adlaw ga obserbar kita kung unsay maayo sa atong mga manok nga makapadagkan og itlog. Ang pag-exercise jud sa mga manok mo makapadagkan og itlog kanila dili kay magpakaon ra kita direkta. Kinahanglan jud ehersisyo para nga ang atong mga manok resistensiyado o may jud ang resulta sa ilang pagpangitlog. Mao ni siya guys nga lahi ra kining mga manok nga atong gi sa mga white leghorn kay ang white leghorn mga liing mas ang gipakaon niya na para siya pagpaitlog. Pwede ra kana sila mag-itlog jud sila kana kada adlaw kay gigamitan magliing mas pero kining mga manok dili ta kagamit og mga liing mas tungod sa kadagko nilang mga lawas niya og dagko po sila konsumo dagko silang makaon alakan siyon kita kung liing mas may atoy pakaon kanila murang atong ideyahon ra nato nga harong daggan jud ang ilang itlog kining mga baraton rong pagkaon atong ihatag kanila nga mga developer pero kinahanglan jud ehersisyo mudaggan ra gyapon ang ilang mga itlog mo jud na importante sa mga manok natong gipang alagaan.